Kapin sa 50 ka mga lugar sa mga dakbayan sa Sugbo ug Talisay apektado sa water shortage. Haklupan Dam niabot sa critical level. Si Maris Puyo sa report. Metropolitan Cebu Water District mianunsyo nga kapin sa 50 ka mga lugar sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay ang apektado sa kakuwang ug tubig. Sa usa ka statement, ang MCWD niingon nga anaa sa critical level ang Haklupan Water Facility niini sa Barangay Tabunok sa pagsugod sa buwan sa Abril. Ang normal nga production sa mong pasilidad mohatag og 33 cubic meters matag adlaw. Apan sa kahimtang karon, 20,000 cubic meters na lang ang maproduce niini. Si MCWD Public Affairs Manager Charmaine Rodriguez Cara niingon nga posibleng dili 24 oras available ang tubig sa maong mga lugar sa syudad sa Sugbo.